Hi guys, so kauban ako karon no, nasa likod na ako si Gudjao 2.0 kay nami karon diri sa Lawaan, Danau. So ilahaning Rumil Balsa. So dili mi moagi dito sa entrance, adri mi agi sa exit kay kuan man kaon may among tuyo diri, dili man kay patsuy-tsuy. Kawahi day minom na tong mga kuan, mga aktor naguna. So kami diri, kami duha mga bida man. So ari mi diri magwahi mi. So ari ta diri sa exit lagi. So sirado dari sa likod kay pero ito agyapong liputon dari. Basin day abli. Abli yo. Abli. Ari ta diri agi kay direct to the point man ito ah. Dito mo agi entrance. Guys, na diri mo ni lepakon hindi tayo tagya diri balaya. Hala, nasa nila ko ng Zoom. Lagi diri sa likod. So guys, grabe ka bibo padagang tao diri mo ni hapon. Kita 'yon ang mga Kita 'yon ang mga tao diri. Perting tanaw na to no. Ay, gapo kayo. Ito nang padagan oh. Padagan daw. Bagagilong. Bagya sa kilay ah. Okay, so wala may mahimo kay ganagan may plato. So kao na tag na mo ato sa entrance. So ano naman ni? Balik sa mas entrance. Yung plato ba? Balik sa mas entrance. Punong ko. Mga sa bawah. Sa doors. Man? Nara tubig na sa. Bug na mix one. Ya. Ngano ta? Nadul. Kita yun ha, oh. Gamay lang sa guys, kana pa sunod balay. Sige. Halo. Nagpaan mo, nagpagutom? Nagpagutom? Kami lang tayo bahala, dali. Uli mo nang maganda. Uli yung mga bida ko, no? Sige. Kaya sobra na laro ni. Nya guys, manami kao nawa butirik na montian. So naabot si Bugits TV, nawara. Hindi magagikan. Layo kami magkalibangan. Layo sa banwa. Kuya Jack, kung pa no magliban. Nag-abot. Nagkaon na. Nakita mo dito, ikaduhang balay. Nagkaon karo. Dari, snack na dari. Hindi ko ninyo. Hindi ko ikadong bay. Ito? Boy, nakaon. May signal, may klaro. Mao day guys kay nanglipang din sila ng Kuya Jab si Bugits TV no kay berting kusuga daw kay kaon ganina. So karon nagunahunap gid sila nga mangita biglaing ka pamistahan. Unsa man ni sila gigutom na sad bago orang deposit. Okay.